Cebu City karon temporaryo lang sa mga didto sa landfill sa Consolacion dad-on ang makolektang basura gikan sa Cebu City. Tungod ni sa trash slide sa Binaliw landfill nga bag-o ra nahitabo didto sa Yuning Bulana. Aron ato aning masabtan ug maayo na ay dugang mga detalye live gikan sa Cebu City si Dale Israel gikan sa One News Cebu. O Dale, unsa may imong update diha para nato? Chiki, ganang buntag atong gibantayan ang pagkolekta og basura dinhi sa amuang barangay sa Kamputhaw. Nakita nato nga gidawat gihapon ang mga sagol-sagol nga basura. Wala usab gipahigayon nga anunsyo o pahibalo ang mga basurero bahin sa bag-ong pulisiya nga gitan-aw sa mga opisyal sa makapamubo sa kadaghan sa basura sa syudad. Pabot sa 500 hangtod sa 600 ka tonelada ang basura sa Cebu City matag adlaw. Ug tungod kay temporaryong nagsira ang landfill didto sa Binaliw, napugos ang Cebu City nga ibalhin una ang gatusan ka mga tonelada sa basura matag adlaw padung ngadto sa Konsolasyon. Apan 30 ka adlaw ra ni ang gihatag sa Konsolasyon busa hangtod karon ay pangita pa ang Cebu City government og bag-ong landfill. Ang unang suggestion sa DNR mao ang Minglanilla nga 15 kilometers lang o 40 ka minuto ang biyahe padung sa habagatan sa Cebu City apan misupak ang mga residente didto. Apil sab sa mga opsyon ang Bogos City ug Aluginsan apan supak sab ang mga residente didto. Aduna na usab suggestion ang DNR nga ibalik na lang ang basura sa Inayawan, ang original nga labayanan sa basura sa Cebu City sa una sa wala pa kinigibalhin dito sa bukid sa Binaliw. Apan daghan ang wala makauyon niini apil si Cebu City Councilor Joel Garganera nga misupak sa bagong suggestion sa DNR. Sa Garganera mao ang usa sa nagsulong sa una sa pagpasira sa Inayawan nga nahimong usa ka illegal dump site. Ang subayana chiki usa pa ka issue kini ang postponement sa implementasyon sa waste segregation sa syudad gikan sa Enero hangtod sa Marso. Human sa Marso, magsugod na pagpinalize sa multa or pagpinalize sa mga dili motuman sa pulisya gikan sa 1,000 hangtod sa 5,000 ka pesos. Balik sa mga chiki. Daghang salamat ug happy weekend kanimo Dale Israel gikan sa One News Cebu.